ang mga Sabadista may nagpatay kang Kristo, tinuod gina. Kay Sabadista mga Hudyo, nagsimba na sila Sabado. Pero ay mong kalimot, Sabadista baya po itong ilang gipatay. Sabadista mo po si Ginoong Hesus. Lucas 4:16, sumala sa iyang nabatasan, si Kristo milusad ngadto sa Nazaret og misulod sa templo sa adlawng igpapahulay, nakigduyog sa mga tao nga nanimba. Lucas 4:16. Nga naman, Sabadista ang atong Ginoo. Dili man Sabadista among ngalan. Ang among ngalan Seventh-day Adventist. Ug tawgon gid mi sa insakto nga ngalan, ang among ngalan Adventista. Mga taong nagulat sa Advent, nagulat sa pagbalik ni Jesus, apan nagbantay lamis adlong Sabado. Kung sa may paagi sa yawa ni anang panahona, gilutos man niya sumala sa puwang nga kabayo, apan human sa pagpanlutos ning daghan mahinoon, giusab sa Roma ang iyang strategy. Niining panahona 313 ini ang emperador ni aning panahona mauna si Constantino. Pag-abot ni Constantino, nakita niya nga ang mga tao sa Roma sagol na, Kristiyano o pagano. Pagtuon anang imong gitunan, pero ayaw na tanan. Saguli na po ining amo. Karipong amo, di na po namo ni pure. Saguli na po anang inyo ang buoti pasabot. Ni anang ikatulong nga kabayo, ikatulong nga timbre, ang nahitabo sa Kristyanismo, midawat sa mga pagtulunan sa pagano. Ang atong topiko karong gabi, usa ka propesiya nga napuno sa simbolo. Diha sa basahon sa pinadayag, daghan kaayo og gipakita ang Dios nga panan-awon kang Apostol Juan. Ang katapusang tinun-an ni Ginoong Hesus nga nahibilin human sa usa ka tuig nga siglo, ang unang usa ka tuig nga siglo sa panahon ni Kristo, 100 AD. Gihatagan si Juan og panan-awon. Gisuwat niya sa basahon nga gitawag nato karon og pinadayag. Sa in English, Revelation. Apan ang maong basahon, daghag tinago, mga propesiya nga nagsubay sa panghitabo sa kalibutan, apan gipaagi sa Dios og simbolo. Niining pananawuna, si Juan ang tigulang na nga tinun-an ni Ginoong Hesus. Siya nalay nabilin sa tanang tinun-an, og samtang naglingkod siya sa baybayon sa dagat sa Patmos, ang isla sa Roma nga prisuhan. Diin siya gipriso uban sa daghang mga piniriso. Gihablihan sa Dios ang langit ug nakita niya ang usa ka panan-awon nga gipakita ang linukot nga basahon. Basahon nga mabuklad lamang kung matangtang na ang pito niini ka timbre. May timbre ang basahon, sa to pa may silyo. Ang maong basahon naghubit sa kasaysayan sa kalibutan, gikan sa panahon ni Kristo o rather sa mga tinun-an ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Og nakita ni Juan nga ang maong pito ka timbre tangtangonon, apan ang makaabli niini ang liabi lamang nga diha sa sa pito ka timbre konsilyo sa kasaysayan sa Kristyanismo. Sa pinadayag, gihulagway ang kasaysayan, kay bali ang pagdagan sa panahon gikan sa pagbiya ni Kristo diri siyuta, pagbalik na niya sa langit, mikayab siya, gibiyaan niya ang iyang mga tinun-an nga mo'y nagwali, unya gikan sa gamayng pundok sa iyang mga tinun-an, milukop ang Kristyanismo sa kalibutan. Apan unsa may nahitabo
samtang nagdagan ang kasaysayan sa iglesia. Mao kana ang atong tun-an karon. Adunay ubang tao nga nagaingon, bisan unsa kadaghan sa relihiyon, pastor, sa kalibutan, pulos na paras kaluwasan. Kay pulos man na nagtudlo paingon sa Ginoo. Matud pa nila, tanang relihiyon nagtawag sa Dios diha sa ilang pagampo. Bisag unsay gingala nila ana nga Dios, maura na siya ang tumong sa mga tao. Ang uban nagngalan kaniya ani nga lana, ang uban nagngalan kaniya ani nga lana, apan pulos na usara ang Dios kana sa langit. Kanindot ka, no? Kung ang tanan nga nagsangpit, nagampo, sigurado na nga maluwas kay nagampogod. Wa na untay problema, di na kumuwalis masgad. Pasagdan tanala mo. Naa na may inyong tinuuhan. Naa na may inyong relihiyon. Nganong magwali-wali pamanta, nga nagampo mo, nagampo sabmi, nagampo po sila, inampo ay tatanan. Paingos langit tanan, ang ato kay ang tanang relihiyon matod pasuban para manas kaluwasan. Kung maupaunta na, di na kumuarig masga. Matawa ra ba? Gidagmalan siya, gisalikway siya, sa katapusan, gilansang pagani siya. Apan nganong milusad man siya dirisyuta, usaray hinungdan, udyok sa gugma. Ang Biblia nagingon, kay nahigugma ang Diyos sa kalibutan. Ikaw ug ako, mo'y tumong siyang gugma. Sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron bisan kinsa nga mutos iyang anak maluwas. Now, sama sa kong giingon, kun ang giingon sa uban, bisag unsay relihiyon, kaluwasan na. Kung mao pa na, kanindot ra. Pero dili na mo'y giingon sa Biblia. Unsa may giingon sa Biblia? Ato kanang basahon kining mga pulong nga na-record sa Matthew City, mga bersikulo 21 hangtod sa 23, pulong mismo ni Ginoong Hesus. Kadtong milusad gikan sa langit aron pagluwas sa mga tao. Kadtong gisimba karon sa daghang mga tao, matod pa niya sa Matthew City 21 hangtod sa 23, dili ang tanang magaingon kanako, Ginoo, Ginoo. Akong hangyoon si Brother Chris. Tingali, niya ba Brother Chris? Lingkod ang diri Chris, kay ikaw ang tigbasa. Pagdag lingkuranan, aron makatabang ka, pagpreserbar sa akong tutunlan, palihog tagaan atog microphone si Brother Chris, kay siya'y tigbasa. Aron nga, iyaha, okay. Matthew City, 21 hangtod sa 23. Masahalang nasi mo atubangan. Dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabuton sa Amahan nga naa sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba nagahimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan? Og nagapagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igakaila, pahawa kanako kamong mga mamuhat og kadautan. Grabe sa ning pinulungan na, oy. Ang pulong sa Dios, ang pulong ni Ginoong Hesus, dili tanan nga nagsangpit nako makasur sa gingharian sa langit. Moingon ang mga tao, Ginoo, nagtuo ba ya mis imong ngalan? Nagbuhat ba ya mig milagro sa imong ngalan? Nagampo ba ya nga ni minimo? Nagayo ba ya mig masakiton tungod sa imong ngalan? Nagabog ba ya mig mga yawa tungod sa imong ngalan? Apan ang tumoy ingon ang Ginoo, wala ko kamo igkaila,
pahawa kanako kamong mamumuhat og dautan. Nganong mamumuhat og dautan may tawag? Kay sa atong unang bay sa tikso nag-ingon siya, ang makasulod sa gingharian sa langit kadturang nagatuman sa kabubuton sa amahan nga nasa langit. Now, maibugat pagyod nga pinulungan nga nalitok ang Ginoo, kalabot sa mga taong nagampo, kalabot sa mga taong nagsimba. Ug mabasa nimo na sa Mateo 15 bersikulo 8-9, paminawa ang pulong ni Ginoong Hesus. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Pastilan kabugat nga pinulungan. May mga tao di ayong relihiyoso apan wala masayod sa pulong sa Dios. Pero relihiyoso kay naaman sila'y mga pangulo sa simbahan. Ngamoy nagsulti nilag unsay angay buhaton, maunay ilang gisaligan. Makabati man sila gwali, makabati man sila og unsa pay ilang madungog, apan ang giingon dinas balaang kasulatan, ang ilang nahimong sulundan dili na mao ang gisulat sa Dios sa kasulatan, ang kalagdaan na nga gihimo lamang mga tao. Nan kay mao man ay ilang gihimo unsay gisulti sa bersikulo 9, kawang ang ilang pagsimba kanako. Nahibaw mo ko sa pulong kawang. Usik. Why kapuslanan? Sayang. Sayang. Nga naman, nag-ampo mami sa imong ngalan. Apan ingon ang Ginoo, ko kamo igkaila. Doon na di ay mga tao nga bisan sa ilang kasinsiro, ang ilang pagsimbawa madawat sa Dios pagkanindot nga pinulungan. Higala, sa kasaysayan sa relihiyon, ang Dios kanunay nagtinir og pinasahi nga katawhan nga nagpreserbar sa pagtuok ngadto kaniya. Ingon nga buhi nga Dios. Sa karaang tugon o daang tugon, ginganlan ka ng mga tawhanag mga Hudiyo or mga Israelhanon or mga Hebreohanon. Kanang tulo ka ngalan o saray kahulugan ana. Kaliwatan ni Abraham, kaliwatan ni Isaac, kaliwatan ni Jacob. Mauna ang mga Israelhanon, ginganlan sila sa Biblia og ang pinili nga katawan sa Dios. Nganong ginganlan man sila pinili nga katawan sa Dios? Og gali sa inyo ng nasayran, sila ang ilang kaagi mo'y nasuwat sa Biblia ug mo'y gisubayan sa Dios sa kasaysayan sa kaluwasan. Munang ingon si Ginoong Hesus, ang inyong kaluwasan nagaabot pinaagis mga Hudiyo. So ay buot niya ipasabot, ang balaang kasulatan produktong Hudiyo. Nakasabot mo ng produktong Hudiyo? Made in Israel. Ang tibuok kasulatan didto ni suwata sa Israel, kay ang tanang magsusulat gawas sa duha ka buok pulos Hudiyo. Si Moises Hudiyo, si Josue Hudiyo, si Daniel Hudiyo, si Isaias Hudiyo, si Malakias Hudiyo, si Pablo Hudiyo, si Mateo Hudiyo, si Pedro Hudiyo, si Santiago Hudiyo. Tanang nagsuwat sa Biblia except sa duha. Kisa man ang duha? Si Ruth og si Lucas. Si Ruth mo'y nagsuwat anang libro po nga kaagi ni Ruth. O kana si Ruth, mahibaw naman ninyo kinsa na siya. Muna'y apuhan sa apuhan sa apuhan sa apuhan ni Ginoong Hesus. Kay naasawa ka na niya ni Boaz nga nahimong apuhan ni David, pinaagis iyang amahan nga si Jesse. O si David mo'y kaliwatan sa linya ni Hesus. Si Ruth dili Israel hanon,
apan nahimong apuhan sa apuhan ni Ginoong Hesus, apan tanang nagsuwat sa Biblia. Sa ato pa nahitabo ang kasaysayan sa kaluwasan ni anang dapit nga ginganlan karog balaang dapit ang hulilan. Israel, Jerusalem, kanang tanang lugar nga nasuwat sa Biblia. Ug mauna siya ginaduaw sa mga tao panahon sa pilgrimage. Now, gitawag sila og katawhan nga pinili sa Dios. Now, kanang pulong iglesia ato man ang pinulungan nga Bisaya. Di na nimo mabasahan sa daan tugon. Bisa unsaon nimo ukoy ang daan tugon. Di ka kakitag pulong iglesia. Unsa man ang iglesia? Pundok sa katawhan sa Dios. Anha rani mo na mabasahan sa bag-ong tugon kay gikuha kana sa pinulungang eklesia nga Grigo. Ang Biblia gisuwat sa duha ra ka pinulungan. Ang daan tugon Hebrewhanon, pinulungan sa mga Hudyo. Ang bag-ong tugon Grigo, pinulungan nga gigamit sa Imperius Roma sa panahon nga natao si Ginoong Hesus. Munang niabot sa ato ang Biblia, ang original ni ini duha ka pulong Hebreo o Grigo. Now, ang pulong Eklesia, ang iyang kahulugan, pundok sa katawhan nga gitawag sa Dios, pagawas. Kaya ang pulong Eklesia, pagawas, kaleo, mo na gikuan sa pulong Eklesia, gumawas kamo, ngari ka nako. Ay, kuyaw na, pinulungan na. Ang kahulugan di ay sa pulong iglesia, mga taong gipagawas sa Dios sa kalibutan, paingon kaniya. Atong padayon nun na ang katawhan sa Dios ginganlan og mga taong tinawag niya pagawas. Iyan tinawag. Ang mga sampol niya na niya sa Biblia. Makakita tag-example, pananglitan si Abraham. Gitawag si Abraham, gawas, ayaw pabilin diha sa Ur, sa Kaldea. Matakdan ka sa masimbahon og mga Diyos-Diyos, kaya ang mga tao sa Ur nanimba og mga dibulto, gagmay og dagko. Ingon ang Dios, ikaw ramay nag-ilan ako nga bugtong nga Dios, hala, gawas diha. Si Moises, giingnan yun siya sa Dios. Moises, adtoa ang akong katawhan sa Israel, dalhas gawas. Kay kung magpabilin sa Ehipto ang Israel, matakdan sa pagka dili tumutuo sa Ehiptohanon, matakdan sa kinanaan sa Ehiptohanon, matakdan sa bisyo sa Ehiptohanon. Pagawasa, munang ninggawas ang mga tao, munang iksudo. Kinsa pa? Sa panahon ni Daniel, gibihag ang mga Israelhanon sa Babylonia. Apan sa panahon ni Daniel, gipagawas sila aron paulion sa Jerusalem. Sa panahon ni Kristo, ang mga tao nahimong ulipon sa Roma, nahimong ulipon sa Judaismo, o nahimong ulipon sa Gnostisismo. Relihiyon sa paganong Roma, relihiyon sa mga Grigo, ug ang panatiko nga mga Hudyo. Gitawag sab sa Dios ang iyang mga tao, gawas mo diha. Sa ato pa, ang katawhan sa Dios tinawag, pinili ko kamo, ari kamo. Ug mao na ginganlag iglesia. Now, ang ubang tao nag-ingon nga si Kristo mo'y founder sa iglesia. Wa man si Kristo magpundar og iglesia. Nagpreserbar lang siya sa iyang mga taong miila kaniya. Gikas daang tugon, hangtod sa bagong tugon, hangtod karon. Gipreserbar pa niya ang iyang kaugalingong mga tao. Pagawason ta niya, asa tadapit, ari mo nako. Ari mo nako. Niya ay gala. Human sa kamatayon ni Kristo, ang iyang mga tinunan, wa man tawgag Kristohanon. Wala oy. Basahin inyong Biblia. Ang ilang ngalan, sumala sa basahon sa buhat, ang ilang ngalan, sumusunod sa dalan. Followers of the way. Diin mo na nila kwa. Gitawag sila sa mga tao nga sumusunod sa dalan, kay kining mga tao nga migawas gikas
paganismo sa Roma, migawas gikas Judaismo sa Hudiyo, migawas gikas Gnostisismo sa Grigo, misunod man sa dalan ni Kristo nga nagsulti sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, ako mao ang kamatuoran, ako mao ang kinabuhi. Bisan kinsa nga moadto sa Amahan, magaagi pinaagi kanako. Siya ang agianan paingon sa langit, si Kristo ra. Munang ang nagsunod niya gitawag og sumusunod sa dalan, dili Kristiyano. Masaharagon, Chris? Si Jesus mitubag kaniya, ako maong dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako. Ay, ang mga tao di ay ginganlan og sumusunod sa dalan. Apan, tanaw na itong pipila ka teksto. Basa ang Buhat 24:14. Hinoon ipahayag ko kini kanimo nga sumala sa dalan nga ilang gitawag og pundok, ako nagasimba sa Dios sa among mga ginikanan og nagatuo sa tanang mga nahimutang diha sa kasuguan o naisulat diha sa mga propeta. Kung tanaw ninyo inyong Biblia, kanang pulong diha ang lag, sumala sa dalan, gikapitalize na. Kapital ang D. Kamong nag-agi o grammar sa in English, nahibaw mo unsay balaod kanos a kapitalon ang pulong. Kapitalon ang pulong kung kana siya ginganlag noun, either lugar or ngalan sa tao. Ngalan sa lugar or ngalan sa tao or ngalan sa unsa ngalana. Ngalan sa relihiyon, ngalan sa pundok. Munang gikapitalize ka na ang dalan kay una sanan nagsimbolo ka na kang Hesus nga nag-ingon ako mao ang dalan. Ikaduha, ang mga tao nga nagsunod kaniya nagsunod sa dalan, followers of the way. Now, sila ingon ana na apelain teksto Buhat 19:9 o 23. Apan diha sa mga pipila ka mga tao nagapatig-aman gayud sa ug wala mutuo nga sa atubangan sa katawhan nagasulti na hinuog dautan mahitungod sa maong dalan. Og ni adtong panahon na nahitabo ang dili diutay kaguliyang mahitungod sa dalan. Kita ninyo ang pulong dalan, kapital. Nga naman, pundok na sa ganina sa 24:14 og nahitabo nga gisumala sa dalan nga ilang gitawag og pundok. Sa in English pa na sumala sa dalan nga gitawag nilag sikta. Unsa may sikta? Relihiyosong pundok. Sa ato pa nagkaroon sikta or relihiyon or denominasyon. Ang dalan gitawag nilag pundok. Proper noun sa in English. Thank you, ma'am. Maunay tawag sa mga anak sa Dios. Kanos aman tawga ang mga anak sa Dios nga Kristohanon ug asa man sila dapit tawga nga Kristohanon. Mabasa nato kana sa Buhat 11:26. Og sa ilan nang nakit-an siya, ila siyang gidala sa Antioquia. Og sulod sa tibuok usa ka tuig sila nakigtigom sa iglesia. Ang ilang ipanugluan ang usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia ang mga tinun-an didto sugdi pagtawag og mga Kristohanon. Wow, nakuha ninyo? Ang unang dapit nga gigamit ang ngalan Kristohanon sa mga sumusunod sa dalan didto sa Antioquia. Now, muna gisulti sa Biblia. So makabati na gani mo mga tao nga moingon nga ang unang Kristyanismo dito sa Roma 31 AD. Wa na nagtugag tinuod. Ang giingon sa Biblia, ang unang mga tao pagtawag sa ilang Kristohanon sa mga sumusunod sa dalan nga mao si Kristo dito sa Antioquia. Tingali makapilosopo na sila sa pag-ingon ang Antioquia, pastor, part man na sa Grisya nga nabihag na sa Roma gihapon. Well, di na lang ta mo argue ni anang panahon na apan ang Biblia nag-ingon ang mga tao unang gingalag Kristohanon sa Antioquia. Hinumdumi,
ang ngalan sa mga tao nga sumusunod sa dalan sa dihang namatay si Kristo gitawag og Kristohanon for the first time didto sa Antioquia panahon sa mga apostoles. Okay? Panahon nila ni Pablo, panahon sa pangwali sa mga apostol. Now, kana nga pundok sa mga tao milukop na sa kalibutan. Sa basahon sa tagna, basa Chris? Sa basahon sa tagna, nga mao ang pinadayag, adunay tulo ka apilo, ano? Tulo ka pito. Nga simbolkanhong paghubit sa kasaysayan sa iglesia. Unsa man ang tulo ka pito nga naghubit sa kasaysayan sa iglesia? Ang pito, sige basaha. Ang pito ka mga iglesia nga atong natun-an sa pinadayag 2 ug 3 nagasaysay sa relihiyosong kasaysayan sa iglesia. Karon ang atong tunan mao ang pito ka mga timre nga naghubit sa kasaysayan sa iglesia nga naapektahan sa socio-cultural, politikal, relihiyosong panghitabo sa kasaysayan. Ang unang-unom ka timbre mabasa sa pinadayag 6. Ang ikapito ka timbre mabasa sa 8:1-5. Ano, paminawa. Sa pinadayag 8 ug 9, matun-an usab nato ang pito ka mga trumpita nga naghubit sa iglesia nga naapektahan sa mga gubat nga nagakahitabo sa kasaysayan sa kalibutan. Wow! Ako namong gisultihan. Kanang pito ka timbre basahon ka na nga nag-record sa kasaysayan ng hitabo sa Kristyanismo, mga tao nga pundok sa katawan sa Dios, sumusunod sa dalan nga gitawag later og Kristiyano, unya gisaysay ka na ni anang basahon nga gitimrihan og pito ka timbre. Apan ang makaabli sa maong timbre mao lamang si Hesus nga dunay liabi, ginganlan siya Kordero sa Dios nga nagunit sa liabi. Ang muabli kibali sa kahulugan sa tagna, ang mupasabot sa simbolo ang Kordero sa Dios nga mao si Jesus. Ato kunong sugdan og tan-aw karon. Matod pa ni Juan sa pinadayag 6:1. Og nakita ko ang sa diha nga ang Kordero mibuklad sa usa pito ka mga timbre. Unahon nato pagsaysay ang pulong Kordero. Niyato isang gabi ato na nang gihulagway. Ang Kordero di ay ang nating karniro nga ihalad sa makasasala. Aron iyang kumpisalan sa iyang sala, balhinan kibali niya sa iyang sala, unya umaniya mabalhin ang iyang sala, iyang ihawon aron muula sa dugo. Kay bayad sa sala niya, dugo sa karniro. Mauna si Kristo. Si Jesus mao ang Kordero sa pinadayag. Og ang iyang nakita, matod pa diri, niyapatan-aw nato ni pinulungan. Sa tagna, ang mga kabayo og ang nagsakay niini nagkahulugan og mga sulugoon sa Dios nga nagalakaw ngadto nganhi sa yuta. Sumala sa Zacarias. Ang buti pasabot niini, kining nakita ni Juan. Pag-ablig yun ni Ginoong sa unang timbre, pinaagis liabi nga diha sa kamot ingon nga siya may Kordero. Kini sila mao ang gipadala ni Jehova sa paglakaw ngadto nganhi latas sa kalibutan. Kini mao ang upat ka mga hangin sa langit nga mopanaw gikan sa pagtindog sa atubangan sa Ginoo sa tibuok nga yuta. Okay? Gipakita kang Juan sa panan-awon ang upat ka mga kabayo pinaagi sa upat ka mga buhing binuhat samtang ang Kordero mibukhad sa mga timre. Ang pangutana, atong tagsa-tagsahon niya kay sunod-sunod ba yan eh? Kay ang matag usa ka timbre nagrepresentar sa usa ka period, usa ka bahin sa kasaysayan sa iglesia. Na tan-awon kuno nato ang pinadayag 6:1 sa unang timbre. Sa unang timbre, nakita ni Juan ang kabayo nga puti ug ang nagsakay niini nagsulob usab og biste nga puti nga may dalang pana. Wow! Unsa maning nakita ni Juan?
Usa ka kabayo nga puti nga kusog andagan. Ang nagsakay sad niini nagsulob sa og bisti nga puti. Apan may dala siyang pana ug may purong-purong siya sa iyang ulo. Unsa may kahulugan niini higala ato tan-awon? Gihatagan siya purong-purong og milakaw nga nagmadaugon og nagpanaog. Unsa kay kahulugan atong una nga kabayo nga puti? Ang mga maghuhubad sa tagna, ang mga komentarista sa Biblia, labing daghan kanila nahiusa sa paghubad nga ang first seal nga mao ang white horse, puti nga kabayo, mao ang simbolo sa kasaysayan sa Kristyanismo sa primerong siglo sa katuigan. The first century, gikan sa panahon ni Kristo nga 31 AD, dayon niyang kayab paingon sa langit hangtod sa katapusan sa mga tinunan si Juan sa 100 AD. So more or less, ang puti nga kabayo simbolo sa iglesia, ang pundok sa Dios, gikan sa panahon nga nikayab si Kristo sa langit ug misugo sa iyang mga tinunan. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ninyo ang maayong balita sa kaluwasan sa tanang kanasuran o gisugda na sa mga tinunan didto sa na-record sa buluhaton nila sa Book of Acts ang mga buhat na ana diha. Winalihay ang mga tinunan 31 AD, nagsugod ang ilang pagwali hangtod nga nag-anam og lukop ang Kristyanismo. Si Pablo na kumbirtir, ang Saulo nga manlulutos sa mga Kristiyano ug sumusunod sa dalan na kumbirtir, nahimong usa sa magwawali ngadto sa mga Hintil. Ug sumala sa history, pag-abot sa 100 AD, ang Kristyanismo milukop-lukop na sa Empire of Rome, sa Europa o sa Holy Land o sa Asia. Nilukop-lukop na ang Kristyanismo first century pa lang. Maunay kahulugan sa puti nga kabayo na sa Salmo 51:7 o sa Isaias 1:18, ang puti nga nagkahulugan sa kaputli sa pagtulunan sa iglesia panahon sa pagwali sa mga apostoles. wow, mudi ay ng puti nga kabayo. Kaya ang pagtulon ni Jesus, pure pa. Wa pa mabulingi, wa pa masimbugi, wa pa mamansahi. Ang gikan sa pagtulon ni Kristo, mo'y gitudlo sa mga apostoles, puti pa. Wa pa mabulingi. O yang anong naaman siya, purong-purong, naaman siya pa na. Okay. Ang purong-purong nga nagkahulugan sa magdaugong gahom sa iglesia nga nakalupig sa mga kaaway niini. Unsa man ang pana? Ang pana, instrumento sa pagpakigubat niini batok sa tulo ka mga dagkong kaaway nga mao ang paganismo sa mga Romano, Gnosticismo sa mga Griego, o Judaismo sa mga Hudyo. Tulo ang iyang kalaban. Pagtubo sa Kristyanismo, tulo kadagkong kalaban. Number 1, nga dako kayo, ang paganismo sa Roma. Kay Roman were really pagans. Nagsimba sila taghang Dios, og ang pinakadako nilang Dios mao ang adlaw, o gisimba nilang adlaw sa una pong adlaw sa simana. Muna nga ang unang adlaw sa simana gingalan og Sunday. Sunday nga naman, adlaw sa adlaw. Ako nang isaysay kaninyo karon. Mao na ang kinaiya sa unang timbre, puti nga kabayo, madaugon, putli nga pagtulon ni Kristo. Nagdag pa na sa ito pa may kalaban. Ang iyang kalaban, dagko, paganismos Roma, Gnosticismos Griego, o ang Judaismo sa Hudyo. Sa may Judaismo, panatiko nga mga Hudyo, katong nang lutos sa nakakumbirter ni Kristo. Muna giingon sa katong nagkomentaryo ganina nga, ang mga Sabadista may nagpatay kang Kristo, tinuod gina. Kay Sabadista mga Hudyo, nagsimba na sila Sabado. Pero ay mong kalimot, Sabadista baya po itong ilang gipatay.
Sabadista mo po si Ginoong Hesus. Lucas 4:16, sumala sa iyang nabatasan, si Kristo milusad ngadto sa Nazaret og misulod sa templo sa adlawng igpapahulay, nakigduyog sa mga tao nga nanimba. Lucas 4:16. Nga naman, sabadista ang atong Ginoo. Na, mga ikong pasaylo ninyo ikson nga gilitok nako ng ngalana. Di man yun unta mahayo. Pero mumanggod na gingalan sa mga tao, ining mga taong nagsimba sa adlawng Sabado, sabadista. Di yun unta na may ngalan, dili man sabadista among ngalan. Ang among ngalan, Seventh-day Adventist. Ug tawgon ginmis insakto nga ngalan, ang among ngalan, Adventista. Mga taong naghulat sa Advent, naghulat sa pagbalik ni Jesus, apan nagbantay lamis adlawng Sabado. Muna nga, kung nganlan mig sabadista, di nga lang may masuko. Apan dili mi mo balos nga mga taong nanimbag Domingo, wa namo nganlik Domingista. Kay mura gitahod manamo na sila. Muna mo kwan sa mit, kung tahoron sa ninyo, malipay sad mi, ay mi nganlik sabadista. Adventista mi na nagbantay lemis adlong ipapahulay sama ni Kristo. Ang adlaw ikapito. Munay Judaismo, mga tao nga panatiko, apan wa mo dawat kang Kristo nga Mesiyas. Nagbantay tuod silang Sabado, pero gisalikway nila ang Ginoo nga mo'y nagbuhat sa Sabado. Ato ng padayonon. Unsa man ang purong-purong? Ang purong-purong ug pana nagsimbolo sa kadaugan ni ini sa pagsabwag sa putli nga pagtulunan ni Kristo sa kalibutan nga naila ni anang panahona. Ang kalibutan nga naila ni anang panahona mao ang Roman Empire. Kung basahon nimong Colosas 1:5, 6 ug 23, si Pablo niingon, nalukop na namo ang kalibutan sa pagwali. Before si Pablo namatay sa 54 AD. By the way, nakumbertir siya 34 AD sa diyang gibato si Esteban. Kay siya may nangulo sa nanangbato kang Esteban. Apan sa iyang pagpangwali, sulod sa dulan o mga 20 anyos, daghan siyag napundar nga mga simbahan. O kanang iyang mga gipundar nga simbahan, gipanuwatan niyag mga epistola. Munang makabasa mo sa Biblia, sulat ni Pablo sa taga-Roma, sulat ni Pablo sa taga-Corinto, sulat ni Pablo sa taga-Galacia, sulat ni Pablo sa taga-Episo, sulat ni Pablo sa taga-Pilipos, tanang mga suwat nga lugar nga ginganlan diha, ang mga simbahan kana nga nawalihan ni Pablo apan gipang suwatan niya sa mga suwat nga gikan sa Ginoo kay manalagna mamputos Pablo. Apan matod pa niya nalukop na ang kalibutan ang iyang buot pasabot ana, di pa apil ang Pilipinas 1521 na bayata na abot. Kadugar ni Pablo namatay 54 AD pa. Ang kalibutan nga iyang gipasabot, ang nailhang kalibutan atong panahon na ang teritoryo sa Roman Empire. Munang North Africa, Europe, and Asia. Kay mo man ay teritoryo, kanang tulugod ka kontinente, nausa na sila ni anang gamay nga liog nga nagsumpay ang gingalag Sinai Peninsula. Kanang Sinai Peninsula, kung tanaw ninyong mapa, muna'y nag-connect gikan diri sa Europe, paingon sa Asia, paingon sa Afrika. Kay mao man ay nahimong tulay paingon sa Afrika ang Sinai Peninsula. Paggikan nimo sa Asia o sa Europe, naana sa ibabaw dapit, mulugsong ka, naadihay, nahimong mulagliog or tulay, ang imong sunod maabtan, ang Ehipto na, which is already North Africa. Mao na nga, diha manukad ang Ebanghelyo. Diha masuwat ang kasaysayan nga na-record sa Biblia. Ginganlan ka na karon sa kalibutan og the Holy Land. Kanang dapit nga nagsumpay sa tulo ka dagkong kontinente. Ug nganong diha nahitabo ang nasuwat sa Biblia, mao po na hinungdan nganong dali nilukop ang Ebanghelyo kay mao na ang baluarte sa Roman Empire. Mauna ang nalukop sa Ebanghelyo, muna'y nadagaan. Karon, unsa man, kay muna, ang una di ay nga timbre, ang puti nga kabayo, mauman di ay ang iglesia sa panahon sa mga apostolis nga nagmadaugon batok sa iyang mga kalaban.
unsa man ang ikaduhang timbre ato batahon unsa ikaduhang timbre. Ikaduhang timbre, pula nga kabayo. Tanaw nato ang nasuwat sa Pinadayag 6:4. Ang ikaduhang kabayo mapula o gihatagan siya kagahom sa pagwagtang sa pakigdait o kalinaw dinhi sa yuta. Wow. Human sa pagtubo sa Kristyanismo sa first century, 31 AD to 100. Ang nahitabo sa kasaysayan mao nga ang mga Kristiyano gilutos sa mga paganong Romanhon. Ang kahulugan di ay sa puwa nga kabayo, mao kini. Mao kini ang katuigan sa hilabihan kakusog sa pagpanglutos sa paganong Roma. Wow, sige. Ang espada, ang pula nga simbolo sa pagpanglutos sa mga Romanhon sa magkadaghan nga mga Kristohanon. Sumala sa Ezekiel 32:6 ug 11 og Jeremias 46:10 og Nahum 2:3. Espada, maunay simbolo, dugo sa mga Kristiyanong nangahimong martir. Tumutuo nga gipang-ihaw sa way laing hinungdan. Wa mo pailalom sa relihiyon sa Roma apan mituo sa kang Hesus nga nag-ula sa iyang dugo sa Kalbaryo. Atong panahon, ang espada, instrumento sa pagpang-ihaw sa ginalutos ng mga tumutuo. Sumala sa Isaias 3:25, 1 Kronikas 22:8, Buhat 12:1 ug 2. ang kahulugan dahil higala sa ikaduhang timbre. Mao kana siya ang iglesia human sa panahon sa mga apostolis. Puwa siya kay dugo sa mga Kristiyanong gipang-ihaw sa mga pagano. Espada ang gidala sa nagsakay kay gipang-ihaw ang mga Kristiyano. In fact, higala ang nahitabo ingon ini. Nakadungog na mo anang ginganlan og kini nakit-an man ninyo ang uban ninyong nagtan-aw anang salida nga gladiators. Ang uban na nanaw ng salida nga gladiators. Makakita mo nga naay usa ka dako kayong building. Mo nay original sa mga gym pareha ini. Pero gamay ra ka ini. Dito sa Roma, naghimo ang Roma og dako kayo nga gingalan niya karon og mausoleum. Kanang dako kayo nga murag gym, murag football hall. Nga linibo ka mga taong manlingkod sa daplin apan anto nga arena kana nga naay mga hitabo nga ilang tan-awon diha sama anang horse racing. Ug ang usa sa ilang talan-awon ni ana mao ang mga tao nga mag-away nga pinatyanay gyud. Kanang ginganlan nila karon og blood sport. Sa may blood sport, kanang talan-awon bitaw murag tagaan lag espada ang mga tao. Nya pinatyanay sila. Malingaw ang mga tao na nanaw. Tanawan ninyo ang talan-awon nga makita diha. Na ang mga tao naglibot apan ang ilang gitanaw mga taong nagpinatyanay. Na panahon sa pagpanglutos ang gihimo sa Roma, gipandakop ang mga Kristiyano. Pagdakop sa mga Kristiyano, gibutang sa tunga sa arena. Pagbutang ni ana diha, tagaag espada ang amahan. Samtang ang iyang anak ug asawa ug ang iyang pamilya naa siyang likod, tagaan sa espada. Unya buhian nila ang leon nga naa sa ilawom sa lingkuranan sa mga tao. Gutom nga leon. Unya moingon ang emperador, og mapatay nimong leon, libre kamon tanan. Apan kung ikaw ang mapatay sa leon, busog ka ng leona, kay gipagutman na mo nagduwa ka simana, kay mahurot ang ilang pamilya kaunon sa mga leon. Kana nga klasis talan-awon, munay ginatanaw sa mga Romanhon sa panahon sa Red Horse, ikaduha nga timbre. Gihimo nilang talan-awon ang pagpanlutos. Maunay original ni anang gingalan karon og blood sport nga ang mga manggidua, manggiaway dugo gyud. Gimodify naman as kasaysayan. Ang ila kaniadto tao versus tao or tao versus leon.
Apan sa nagdaga ng katuigan, pag-abot niya na sa Espanya, ilan ang gimodify. Tao nga may daang espada, batok sa turo nga baka. Muna gingalag il turiro. Nga ilang taga, ang tao nga eskrimador, magdaag espada, apan mugunit og usa ka puwa nga cloth o puwa nga nuog o sapot. Unya, ipakita niya sa turo, kay ang turo sumala sa istorya, masuko na og muasdang yun na sa puwa, munang iyahang sungagun ang tao, apan ang tao himo sa paagi nga madunggab niya ang maong baka. Muna nga lag il turiro, ang blood sport sa mga Espanya. Pag abot sa Pilipinas, di na baka og tao, di na pud tao og tao, giusab sa Pilipino. Manok na ilang gibuhat butangan. Manok gibutangag buwang, duha ka manok. Apan mauran sistemaha, tan-aon sa labing daghan sa palibot ug muhugyaw ang nakakita samtang naay kadugo. Muna ingalag blood sport na ato nang gihimong kalingawan nga entertainment yun. Sinumbagay ang mga tao pero giputos ang kamot og gloves. Muna nagdato po uban sa mga Manny Pacquiao. Blood sport gaya po na. Kay naaman po MMA karon nga wanay putos ang kamot. Sinumbagay na gyud, sinipaay na gyud, magkadugo po ng uban nga buak in taon nga matay in taon nga naay liki ang ilang mga bukog sa ulo tungod sa sinumbagay. Blood sport gaya na. Di nagikan sa Roman Empire sa panahon sa second seal sa puwa nga kabayo. Apan anang panahon na sa second seal, ang Kristiyano nga gilutos mo'y ilang talan-aon nga makig-away sa mabangis nga mga leon. Kay tipik man na sa ilang pagpanlutos. Ang pula nga kabayo, nagsimbolo sa pagtuo nga namansahan sa dugo. ug mauna ang kasaysayan sa Kristyanismo. Gikan sa 180 human mamatay si Juan hangtod sa 313 kapin og 200 anyos inihaway kanang nga katuigan sa mga Kristiyano. Grabe daing nahitabo sa kasaysayan, no? Now, ari kita karon sa ikatulo. So ang una nga kabayo puti, nagrepresentar ang puti sa pure nga pagtulunan ni Kristo wa mamansahi sa uban pang pagtulunan. Mao'y giwalis mga tinunan, midaog batok sa mga kalaban nga dagko, apan pagkawala sa mga apostolis ni puli ang puwa nga ang nagsakay may daang espada, kay ang mga tao di ang Kristiyano ang sumusunod sa dalan gipersecute. Na ang ikatulo, ang ikatulong timbre mao ang itom nga kabayo nga nagsimbolo og pagtalikod sa kahayag paingon sa kangitngit. Sumala sa buhat 26:18, Juan 12:35 sa panahon sa kompromiso. O kining maone ang ikatulo. Sige, basaha. Og sa pagbukhad niya sa ikatulong timbre. Basaha ang pinadayag sa pinadayag sa 5. Og sa pagbukhad niya sa ikatulong timbre, nadungog ko ang ikatulong buhing binuhat nga nag-ingon, umari ka. Og nakita ko og tan-awa ang usa ka maitom nga kabayo. Og ang nagkabayo nini may timbangan diha sa iyang kamot. Okay, padayon. Okay. May timbangan siyang kamot. Okay, atong isummarize ha. Ang unang kabayo nga nakita ni Juan, puti. Ang nagsakay nagbistipog puti pero may daang pana ug may purong-purong nga ulo. Nasabtan na nato ang iyang kahulugan. Mauna ang kahimtang sa Iglesia Kristiyano ang sumusunod ni Kristo sa panahon sa mga apostolis. Ang ilang giwali ang pagtulunan nga nadawat nila kang Hesus mo ng putli, wa pa masimbugi sa ubang pagtulunan. Apan pagtalikod sa mga apostolis, ang nahitabo mo nga giluto sila sa mga pagano. Mismo gani sa panahon nila ni Pablo sa buhi pa sila, 54 man siya gipatay. Gipatay si Pablo na Emperador Nero, gipalunggo ag ulo. Si Pedro sab diri dapit sa tuig 75 AD, mga more or less 20 years human mamatay si Pablo. Kay si Pablo ulahi nga nakabig apan unang namatay. Ulahi si Pedro namatay apan si Pedro sumala sa kasaysayan nga nasuwat sobra human sa tigpagsuwat sa Biblia. Si Pedro
gidakopsan sa emperador og siya gipalansang sab sa cross, apan wa siya modawat nga ilansang siya sa cross sama sa iyang Ginoo. Kay ang Ginoo gilansang man nga nagtindog, mihangyo si Pedro, ilansang lang ko ninyo nga nagtuwad. Busa gilansang si Pedro nga nagtuwad. Muna na record sa mga basahon nga nagsuwat sa nangahitabo sa mga tinun-an, lugwa na sa kasaysayan nga gisgutan sa Biblia. Apan higala, kana nga panahon mo ang paglutos sa mga Kristiyano, nadagan ang Kristiyano pero gilutos di ay. Apa na mga Kristiyanong gilutos, damor nga gilutos, damor nga may multiply. Kani di ay panlutos, dili di ay ni makapapha sa tinuod nga pagtulunan. Dili di ay ni makadiskuryo sa tinuod nga katawhan sa Dios. Dili di ay ni makahurot sa mga tao nga nagmatinumanon sa Dios. Ang paglutos di ay nakapadaghan hinoon kay nakapalukop kay matod pa sa usa ka giihaw. Sa dihang giihaw na siya, ingon siya, pasultiha sa ko, sa di pa ko ninyo lungguag ulo. Hala, sulti. Sa dihang gisulti, ingon siya, abi ninyo, og inyong ihawon ang mga Kristiyano, every time mutulo ang ilang dugo sa yuta, nagtanom kamog binhi. Kay ang dugo sa Kristiyano ug mutugdon sa yuta moturok mosamot kamig kadaghan ug tinuod gyud pud ang nahitabo. Sa panahon nga gilotos ang Kristiyano ni samot hinuon sila kadaghan ning lukop na hinuon sila sa ubang kanasuran. Now, ang sunod sa puwa nga kabayo itom. Unya ang nagsakay niini nagdag timbangan unsa may kahulugan niya ka na sa buhat 26:18. Ang itom nagsimbolo sa kangitngit o pagkamatay o pagtalikod sa kamatuoran. Juan G. 35. Paglakaw kamo diha sa kahayag, samtang anaa pa kini, basin maabtan kamo sa kangitngit. Ang nagsakay sa itom nga kabayo. Sige. Ang nagsakay sa maitom nga kabayo, nagbitbit og timbangan. Kung sa may kahulugan. Pinadayag size. Kung sa kahulugan. Mao kini ang panahon sa pagsulod sa mga hiwi nga pagtulunan ngadto sa iglesia kun apostasya. Kung sa may kahulugan anang apostasya. Ang ikatulong kabayo human sa katuigan sa pagpanluto sa 313. Ang Kristyanismo nga minlukop na sa daghang kanasuran bisag gilutos sila. Niining panahona ning padayon siya sa paglukop pero nawad-a na siya sa gahom sa pulong. Ngano man nawala ang importansya sa pulong sa Biblia. Ning lukop ang Kristyanismo pero nawa ang pagtulunan nga biblikal. Gisagula na gisimbuga na sa pagtulunan nga dili na Kristiyano. Unsa may paagi sa yawa ni anang panahona, gilutos man niya sumala sa puwang nga kabayo, apan human sa pagpanlutos ning daghan mahinoon giusab sa Roma ang iyang strategy. Niining panahona 313 AD, dili na ang emperador ni aning panahon na mauna si Constantino. Pag-abot ni Constantino, nakita niya nga ang mga tao sa Roma sagol na, Kristiyano o pagano. Apan si Constantino may konsulta sa iyang mga ministro og magtatambag. Unsa may buhaton ta? Katong akong gipulihan, grabe man to niyang inihaway si Diocletian, Emperador Diocletian. Inihaway man to, magbaha man og dugo ang mga sapa sa dihang pangihawon ang mga Kristiyano. Ingon ang mga magtatambag ni Constantino, kamahalan, dili inihaway og panglutos, pagpatay mo'y makasulbad sa problema. Daghana man na sila, kabahin naman gina sila sa atong imperyo, amiguhon ta na. Dili na awayon, di na patyon. Amiguhon na. Sa may atong buhaton.
makignegosyo ta o nila ilang produkto atong paliton, atong produkto ilang paliton. Ilang mga anak dalaga ipaminyo nato sa atong mga ulitaw, ang atong mga dalaga atong ipaminyo sa ilang mga ulitaw. Gingala na siya igala og relihiyoso nga kompromiso. Unsay kompromiso? Ang buti pasabutan ng kompromiso, nganong mag-away pamanta, mag-amigo na lang ta. Nganong ato magyong gubaton nga pwede man ta mag-istorya. Sama bas gibuhat ni Digong, di siya makigubat sa China. Kay matod pa niya, o gubaton ginato ang China, pitindaghanas atong kababayan-an ang mga balo. Kay mga matay man atong mga sundalo, usara ka bombas China, nga wa may ato ana. Musa, dili lang ta makig-away, makig-amigo lang ta. Unsa may ato amigo, ilang kwarta atong teritoryo, sila'y mo trabaho, bahino nato ang produkto. Amo na'y kompromiso na. Ang kahulugan ana, gamay imo, gamay ako. Kung sa relihiyon pa na, batuni, pagtuon anang imong gitunan, pero ayaw na tanan. Saguli na po ining amo. Karipong amo, di na po namo ni pure, saguli na po anang inyo. Ang buti pasabot, ni anang ikatulong nga kabayo, ikatulong nga timre, sa period human sa 313 AD, hangtod sa 538 AD, ang nahitabo sa Kristyanismo, mao nga ang Kristyanismo midawat sa mga pagtulunan sa pagano. Adopted pagan practices. Nganong ginganlag black horse, kay katuigan sa kompromiso. Unsay kahulugan sa kompromiso? Dili na pure putli samas puti. Wa na pod ang panglutos samas puwa. Apan nalinaw kay nagsinabtanay na. Unsay ang pagsinabtanay? Gamay imo, gamay ako. Sa to pa, muambit mis inyo, ambit pod mus amo. Ang istorya ingon inig yun, ang nahitabo. Nagtukod kining haria, kining hari ko niya. Mao ni ang period. Na ay usa ka hari. Ako na ipakita sa inyo ni haria. Kini. Si Constantino. Muna inimpuli kan Diocletian katong nang luto sangtod sa 313 AD. Pagtubo siyang gingharian sa dihang wanay linutosay sa Kristiyano nangasinsong mga tao kaya ang mga Kristiyanong negosyante naapil na mas kadato. Apan ang iyang ideya nga wa nay linutosay, wa nay inihaway, maayo. Nitubo pag-ayo ang Imperius Roma. Pagtubo na niini, nakitaan niya ang pikas bahin didto sa Turkey. Og nagtukod siya og lain na pong kapital dito. Sa ato pa, wa niya balhina. Ang Roma kapital gihapon, apan niadto siya sa Turkey kay mas bugnaw man dito. O pag-adto niya dito, nagtukod siya og laing syudad. Muna'y ginganlan sa kanhi sa kasaysayan og Constantinople. Kanang Constantinople, muna'y ginganlan karon og Istanbul, kapital kana sa Turkey. Maunay gibuhatan ni Constantino sa laing kapital gawa sa Roma. Ug samtang dito siya sa Istanbul, mas ganahan man siya, panalagsan na lang siya muduaw sa Roma. Ang iyang general nga nabilin sa Roma, si Maxentius, nakaingon, hayahay naman si Constantino dito sa Constantinople. Iya na lang to, ako nalani. Ang Roma, naabot sa daunggan ni Constantine. Pag abot sa daunggan ni Constantine, ingon siya, no, o saray Roma. Dili bitaw pareha ining istorya karon nga mubuwag na ta diri sa Mindanao, sa Luzon ug sa Visayas. Dili ingon ang emperador, o saray Roma. Roma ug Constantinople sakop sa Imperius Roma. Ako'y emperador sa Roma, ako'y emperador sa Constantinople. Apan wa siya kahibaw, ang iyang general sa Roma nag-anam kadaghag sundalo. Pag-anam kadaghan sa sundalo, iyang gitigom ang iyang mga tao kay makigbatok siya
aron matud pa niya makig-away manggidiay ka, dili manggidiay ka makigsabot nga imo lang na ng Constantinople, ako laning Roma, halaawayon tani busa nahitabo ang dako kayong gubat sa kasaysayan sa Roma. Maxentius versus Constantine. Dito na mahitabo sa Bridge and River of Milvian. Mabasahan ninyo na sa mga kasaysayan nga nagsuwat sa kaagi. Og nag-away apan ang gibuhat ni Constantino pagkahibaw niya nga general man po ni Maxentius, daghan man po ni sundalo, nangutana siya sa iyang mga sakop unsa may buhaton ta para matugbangan taning hulga sa pagbahin sa atong imperyo. Ingon ang iyang mga ministro, kamahalan, kung makuha nimo ang simpatiya sa nagkadaghan nga mga Kristiyano, dako kayog puruhan nga makadaog ka kay daghan man ang mga Kristiyano mo paluyo nimo. Busa usa ka gabi gipukaw niya mga tao kay matod pa niya damgo ko. Nakakita kong pananaon. Ang pananaon ni kilat ang langit. O ang kilat sa langit ni ikis. Pag ikis, krus kibali. Pag ikis, nakitaan po niya ang pinulungan, nagkilat po, nga nag-ingon, in hoc signo vinces, pinulungang Latin. Gawa sa cross, nga nikilat, naapoy pulong, nga ningkilat po, in hoc signo vinces, nga ang kahulugan, pinaagi ni ining timaan, makadaog ka. Unsa nga timaan? Timaan sa cross. Mo'y kadaogan niya gubat. Sa pagsulti niya ni Ana, mga kaigsuonan, ang kasaysayan, ang history, nagtugaan ka nato ang mga Kristiyano medjuin sa gubat ni Constantino batok ang Maxentius. Og nakadaog sila. Pagkadaog nila, may deklarar ang emperador, sukad karon. Ang Imperius Roma, Imperio sa cross. Empire of the Cross. Wow. Grabe nga hitabo sa kasaysayan. Nagpasabot nga ang pagdeklarar sa Roma nga Empire of the Cross usa ka resulta sa kadaugan sa gubat sa diyang giauhag ni Constantino ang mga sundalong Kristiyano nga magpaluyo niya. In a sense, matawag nato nga ang original nga Crusaders, unsa may pulong Crusaders, soldiers of the cross. Si Constantino mo'y una nga may organisar og mga sundalo sa ngalan sa cross og nakadaog sila sa gubat. Og ni anang panahon na higala, sa naglangoy pa ang mga kabayo sa Romanhon, sa tuba, sa suba, sa Milvian o sa Danube, nga nadihog sa dugo sa mga kaaway, misinggit si Constantino, karon nga napamustubig, nga bautismuhan na mong tanan, kay sukad karon, ang imperyo na sa cross. O sa may nahitabo niya ng imperyo ha, daghan ang nahitabo niya na. Gitagna na ni Pablo sa buhat, Kapitulo 28, 20, versikulo 29-30, basahan ko no Chris. Ako nahibalo nga sa makagikan na gani ako, pagasudlon kamos mabangis nga mga lubo, nga dili maluoy sa panon. Unahon na to na. Nag-ingon si Pablo, sa buhi pa siya. Suwa pa siya lungguig ulo ni Emperador Nero. Ang iyang gisulti, nahibaw ko, mutalikod na gani ko, siya representante sa mga tinunaan, sa ito pa, ug mawala na gani kaming mga disipulo ug apostol, sudlon kamog mabangis nga lobo. Ang panon, ang sumusunod sa Dios. Kadtong mga believers nga nagbaton sa putli nga pagtulunan ni Jesus, ang primerong pasidaan ni Pablo, pagtalikod nako, pagtalikod namo nga mga apostoles, ang unahon mahitabo, sudlon kamog lubo nga dili maluoy sa panon. Gitagna na niya, lutoson mo pagkahumana mo, pagkawa na mo nga mga apostol. Natuman po ng tagnaa kay manalagna malagi po to si Pablo. Gisod silang lubo, nisunod ang puwang nga kabayo, gipang-ihaw ang mga Kristiyano. Apan ang versikulo 30, lain ikaduhang hugna sa tagna ni Pablo.
O gikan ragayod kaninyo, adunay managpanindog nga mga tao, nga magasultig mga binalit aron sa pagpamira sa mga tinunan ngadto kanila. Unsa naman po'y kahulugan, ana? Natuman man tong giingon niya, inig talikod nako, inig talikod namo, sudlon mo glubo, nga dili maluoy panon, lutoson mo. Gilutos yun. 100 to 313. Apan matod pa niya, ang ikaduhang bahin sa mahitabo kaninyo mao nga, taliwala ninyo sa ato pa diha sa mga tao nga nagtawag sa ilang kaugalingong Kristiyano. Manugwa pod ang mga tao nga manudlo nas mga butang nga dili nagikas Biblia, magsultig pinalitad unya magpamira sa mga tinunan ngadto nila. Sa ato pa mulukopsad sa nagtubo nga Kristyanismo ang pagtulunan nga di na biblikal na sagulan na sa iyas mga pagano. Natuman sad na ato kun ning tan-awon ang pagkatuman niya sa balasahon nga gingalan og Development of Christian Doctrine, page 372, nag-ingon ang maong basahon. We are told by Eusebius that Constantine, in order to recommend the new religion to the heathen, Okay? transferred into it the outward ornaments to which they had been accustomed in their own. Ako baron. Ang maong libro nagsugilon, Development of Christian Doctrine, ang buti pasabot ana, libro na nga nagsubay sa mga nahimong pagtulunan sa kasaysayan sa Kristyanismo. Nag-ingon ang maong magsusulat, si Eusebius, ang historian sa 3rd and 4th century, nagsugilon nga si Constantino aron iyang marekomendar ang bagong reliyon, o sa bagong reliyon, ang Kristyanismo, ngadtos mga pagano, ang mga paganong Romanhon. Aron iyang marekomendar, iyang gihimo, ingon diri, gitransfer niya ang mga balaan dinhi, himuong balaan diri. Ang balaan dito, himuong balaan diri. Sample. Kanang mga orasyon, anting-anting. Kana bitong ikuwintas ang mga habak. Hilig kaayo ana ang mga Romanhon. May merkado sa Roman Empire nga ang baligya, mga habak, anting-anting, mga lumay, mga tagulilong, kanang mga lana nga karaan man na nga practice ang Romans nga mga pagano nagtuo na. Ang gibuhat ni ana ni Constantino, gipanganlan lang, hala, ang inyong buhaton karon dili na nang lana nga gikan sa wakwak, kana na nang mga teksto sa Biblia, sa Salmo, tuhugon na lang na ninyong mga dagom, isuod na ninyong mga botilya. Diyan na nagsugod ang mga style nga nung nasudlan ang Kristyanismo sa mga pagano nga practice, kay pagano man nga practice. Maghabak-habak ka, ang suod sa imong habak na ay Salmo, ilikit nga mga bersikulo, practice na, nagsuod na, unsa pa gyud, daghan, unsa niini, paminawan ninyo. Kinintawhan na gyud ang iyag yung activity, grabe. Naganta mo gla example. Ang mga pagano, sa dili pa kumatapos, nagasimba sila og lain-laing planeta sa kada adlaw sa simana. Ang 7 ka adlaw sa simana, 7 po'y ilang gisimba sa mga makita sa langit. Ang unang adlaw, gisimba nila ang adlaw. Ang ikaduhang adlaw, gisimba nila ang buwan. Ang ikatulong adlaw, gisimba nila ang Martes, ang Mars. Ang ikalima ka adlaw, ikaupat ka adlaw, gisimba nilang Mercury. Bantayan ninyo ha. Ang ikaupat ka adlaw, ang ikalima ka adlaw, gisimba nila ang Jupiter. Ang ikaunom ka adlaw, gisimba nilang Venus. O ang ikapito ka adlaw, gisimba nila ang Saturn. Ay mong kahibulong, ano ka ng atong kalendaryo ron, sumala sa mga libro nga nagsaysay sa kasaysayan sa kalendaryo. Ang atong kalendaryo, ang ginikanan ana duha ka buok, mistiso kibali ng kalendaryo nato. Unsay mistiso? Dili pure ang iyahang ginikanan. Mistiso siya. Ang iyahang usa ka ginikanan, ang Genesis 1,
nga 7 ka adlaw ang semana pagtukod sa Dios sa kalibutan. Wa gyud maputol ang 7 ka semana. Human sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, balik na po sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, balik na po sa 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, kay weekly cycle, wa na maputol. Gikas Henesis 1, pagsugod sa kasaysayan sa kalibutan. Maunay una niyang ginikanan ang Biblical Creation Week. Apan ang mga ngalan sa mga adlaw sa 7 ka adlaw sa semana nga naa sa atong kalendaryo, ngalan na nga gihatag sa mga paganong Roma sa gisimba nilang planeta anang adlaw. So gisimba Manila ang adlaw sa unang adlaw, ginganlan na sa atong kalendaryo og the Sun's Day. Adlaw sa adlaw, sa gihimo ng in-Amerikano ang Sun's Day, gi-Sunday na. Ang ikaduhang adlaw nga ilang gisimba ang buwan, ginganlan po na sa mga pagano og Moon's Day. Munang pulong lunar nga Latin sa pinulungang buwan. Pagka in English na ang Moon's Day, ginganlan nag Monday. Ang Tiyo nga mao ang Scandinavian nga ngalan sa planetang Mars, ginganlan nila ang ikatulong adlaw og adlaw ni Mars, Tuesday. Apan ang kahulugan adlaw sa pagsimba sa Mars. Ang ikaupat ka adlaw ang Mercury na po'y gisimba, ginganlan na sa Latino og Dies Mercuri, adlaw sa Mercury. Ang ikaupat ka adlaw, rather ang ikalima, Dies Jupiter, Dies Joves, monang Huwebes, adlaw sa pagsimba kang Jupiter. Dies Veneres, adlaw sa pagsimba kang Venus. O Dies Saturni, adlaw sa pagsimba kang Saturn. Munang mga ngalan sa adlaw sa itong kalendaryo, diin nagikan Pagan Planetary Week of the Pagan Rome. Apan ang 7 ka adlaw, Biblical Creation Week of 7 days every week. Muna usa, niboto na diri. Unya ang mga dibulto nga iyas mga pagano kaniadto, agi panghinganlan lang nila sa ngalan nga Kristiyano. Pananglitan kini. Naapa man na rin dito. Apan kini nga dibulto og muadto mo karon sa simbahan sa Roma, naapa ni apan kana nga dibulto nahimo na sa wa pa makristyano si Constantine, kay ang ilang original nga gisimba simbolo kana kang Jupiter. Apan sa dihang na kristyano na ang Roma, dili na Jupiter, unsa na Saint Peter na. Ang buot na ako ipasabot, ang mga practices nga pagano, ginganlan lang og mga ngalan nga Kristiyano para dali dawaton sa pagano. Munay gihimo ni Constantino og munay nahitabo sa ikatulong nga silyo. Ang silyo sa itom nga kabayo, the third seal. Now, mga igsoon, akong sumpayan kining tupikuha og mas gabi kay taas man nga topic, kay tiwason tamang ginang 7 ka silyo. Niya pataron sa ikatulo, ato ning hunungon dinhe kay ato usang awiton ang atong alawiton sa pagtapos ugma sa gabi, balikon taning atong gihunungan kay i-resume nato ang pagtiwas sa 7 ka silyo. At ang ilang ninyo, ayaw ninyo kalimti, gilatid sa Biblia ang nahitabo sa kasaysayan sa Kristyanismo. Inumdumin ninyo ha, wa pata makasabot nganong nadaghan naman ning Kristiyano karon nga pagtuo, subayon ta na ugma aron makumplito ang atong pagsubay sa kasaysayan. Sa una di ay ginganlan sila sumusunod sa dalan, apan dito sa Antioquia ginganlan sila Kristiyano, apan nganong karon perti naman daghanag ngalan, subaron ta na ugma.